Good morning, Maria! Unsa may nakagod sa morning? Nga nang gisapot ka, Maria. Buntag ko sa iyo. Gani? Kailangan dili ko sa puton. Para good. Ha? Kagahapon, katong gipakanta ko ni Ma'am Dia sa tubangan. Ikaw, dako kay kagsala sa kuha ba? Nga nang imo man kung gitudlo-tudlo at imong gikanta nga katong mingong kag pangit, anaon ko nimo. Ha? Dili mo gud ako ato, Unsay Maria. dili? Ikaw nagkanta. Di ba ni adto ko sa tubangan, nangutana pa man gani ko kay ma'am nga, ma'am, unsa kong kantahon. Tapos kabalo baka Maria nga, isinya si Dudong Pawik sa kuha. Nga mo daw to kong kantahon niya pag mayon daw kong pangit, itudlo daw ka. Kao na, kung pagkaunon ka ni Dudong Pawik ug kanang tae, mukaon pug ka. Ikaw katawa-tawa pug ka. Ni seryoso man gani ako sa nakakatawa. Erte jud nakakatawa ani, perting agik ug tama na ni. Alam mo, dili ko mo katawa, Maria. Nga nadalaman lang ko sa katawa ni Dudong Pawik. Kana jud si Dudong Pawik ba, mo jud nay nag-ulo sa kwan, gusto niya. Ako jud permanente ang kwan, katawan pa jud ko niya. Ikaw ha, ipanabi pa jud nimo sa tong mga silingan dito kung unsay nahitabo diri nga pati mo katawa. Gwapo man kahit akong performance. Wow, ito, Maria. Gwapong performance ako nung gitudlo pangit ko. Gwapuhon tanong karon maigo kanil kong wala murag katulog kay sa Oy, kasaba ka ninyo, sayo pa kayo. Good morning, ma'am! Kompleto na mo? Wala pa si Dudong Pawik, ma'am. Absini ra gud ma'am. Atong pabuton si Dudong Pawiks kay maghisgot ta sa atong umaabot nga Christmas Dili na party. kailangan pabuton pa. Kaya naman ko, ma'am. Good morning. Good morning. Sige, lingkod. Ano po ning langayan no? Unsa man dahil hisgutan di ay? Christmas party Christmas baka party na kadako to, katong Ay, ingon ni Christmas ma'am. party, kini. Kay salas ko ha. Sala. Sala gyapon. Ikaw man din nagpangulo atong kuan daw. Hilom na. Kanta. Kasabatan ko, ma'am. ron. Maria Dudong Pawiks, paghilom na mo kay magsugod at taghisgot sa atong umaabot nga Christmas party. Ay naku basula Maria na si Biti may nagkanta ato. No, unsay ako? Nga ikaw may nagsugo. Parehas ra gid mong duha. Ikaw leader Dili gid ko. isa maminaw ta ka mambe. Mga bata, unsa may gusto ninyo nga pagkaon sa atong Christmas party? Mag-Jollibee ta o McDo? Ma'am, Jollibee lang ta ma'am. Sa Jollibee. Ma'am, McDo lang ta, ma'am, kay lami. Ma'am, nindot kay McDo, ma'am. Ay, discuss dili taan ang Jollibee ug McDo. Unsa daw ang Jollibee ug McDo nga? Lami man na, Maria. Lami, pasagad ka. Pangbata man na. Bana Ma'am, yapon. pangbata bitaw na Wapo dito. na ang Jollibee kun or McDo magsabutan na to kay inig human atong kaon wa tay dagang hugason. Tama, Bitaw, Maria. Maria. Tama, bitaw, Dudong Ano, Pawik. Dudong Pawik, nagugason na tato niya ging tuig nga nagiya-iya man tan niyo og plato di ikaw manghugasin mo ang plato ana ra gud ma'am. Ang mas maayo na tong buhaton ma'am, parehas atong niaging tuig nga Christmas party na to namo ma'am. Katong kay Ma'am Tasyang sinumbagan ba di ba kay nundum mo to? Nagiyahay mi og dala og pagkaon ma'am. Kung kinsa toy magdala og pagkaon para daghang tag pagkaon ni Christmas party, di man ta mabusuan ang Jollibee McDo ma'am. Isa ra ka putahe. Pero lami, Maria. Sila daw, bunot Kalami mo ka ng ay Jollibee, biti ba Maria. ng Jollibee? Baka mukha nyo kayo. Mga Ikaw itsura. ra yung dalang ito ni agiging Pasko. Kuha na kong dala. Party na to. Uy, dito basta-basta. Spaghetti. Mga bata, okay man tong mag-Jollibee or mag-McDo ta para maka-less expenses ta. Pero mas okay sa tong suggestion ni Maria nga mag-iya-iya tag dalag pagkaon aron daghan tag pagkaon karong Christmas party. Unsa may mas maayo mga bata? Okay po kay na ma'am. O, di ba? Tama ko suggestion. O, Sige, kana. sige. Ang akong dalhon pohon ma'am sa Christmas party isa ka litson manok. Ha? Isa ka buok lechon manok? Nanay, buang ni si Dudong Plano Pawis. pa, oh. Isa ka buok, ikaw na mukhaon na. Duha ka. Duha ya, ma'am. Ma'am, Ah, duha Ayaw sige, na sige, ka sige. duha ka lechon manok, Dudong Pawix. Mabite. Ma'am, bihon ako, ma'am. Oh, subaki ka. Subakan ako, karning O, baboy. ana, John. Abi na Tuwan lang ako, ma'am. Abi na kong tinapa mo isip ko. Umba ako, ma'am. Ah, lami. Ay, pila ka kilo? Ano ka kilo? 3 kilos. Kana. Bago si Maria kaon na ba? Sharon. Maria. Ice cream. Ni, katong nasa apa? Itong naasa pa. Usama na Usama na, oy. Kurnito. Katong tag 25. Maro jay. 100 lang imuhang kuan samantala mahal kayo. Ikaw ba, magkuhanin ka, magreklamo, ma'am. Ice cream ako, ma'am. Siyempre, pahilasay man ta diri, ma'am, no? Ice cream ako, ma'am. Isa ka galon. Okay. Karon nagkasinabot na mata sa pagkaon, ako na'y bahala sa spaghetti og soft drinks. Karon mo proceed na pud ta sa atong gift. Pila may gusto ninyo nga kantidad? Ma'am, ang nindot sa tuwang gift ma'am no is 100 lang. Ha? 100? Ah, grabe. Saan na 100 Dudong Pawik siya? Ay, pila man di ay. Saan may masulod na si Chiria? Ha? 150 na, oy, ma'am. 150 na, ma'am. Ah, sige, sige. Saan po ka, bitiin mo man po ng gibungkig-bungkig. Oy, Pila man di ay. ay mo mapalit ang 150, ukay-ukay ra. Ma'am, 200 na, ma'am. Ah, gipalabuan po Sa, Lucio. ikaw na, nagpalabaw na lang po gagi. 200 rapod nimo. Hanapon ni si Maria. Ma'am. Rupod ni.
500 ang atong gift. 500? Grabe ka na. Ay na mo sige reklamo din ha. Kabalo ko membro mo sa kuan. May amoy makubra kay party na. Ma'am, 500 ang gift. Sige. 500. Hapit naman pong release for please. Karon kasinabot naman ta sa tong gift nga 500. Karon na atong isgutan na pod unsang pitsaha ang atong Christmas party. Ma'am, ang nindot sa tuwang Christmas party no, paminaw mo ha. Unsa? Suggest rin ning ako Oh. Nindot pizza 20, ma'am. Unsa pizza 20 ka Sabado man na ikaw padukol ka ba? Ano din, Sabado, nindot ana. Uy, 21 na dudong pawik Utro pa diyo gidomingo na ginuon. Ma'am, mas nindot ma'am kung 22. Ma'am, ayaw tuwa na nila, ma'am. Kani mo pinakanindot nga suggestion sa tong Christmas party, ma'am. Kay kuani siya kanang tawagan special, December 23. Mga bata, paminaw. Ani na lang, ang atong Christmas party, December 26. December 26? December 26 mga bata, kay mo pasok naman na si FB o si YT. Nanatay panggastos ana, kasabot mo? Mao ba day, ma? Bitaw, ma'am. Maria. Ay, Maria. Yati, Maria mo pasok na rin si Matang Maria. Ay, ano, Maria? Pagkatapos ko ano.